Gipahinungod ni Kurt Rayson ang overtime win kagahapon sa Letra Knights batok sa Jose Rizal University sa mipanaw nga chaplain sa maong kolehiyo. Ani report. Sobra-sobra ang gipakitang motivation sa back-to-back champion nga Kolehiyo de San Juan de Letran sa overtime victory batok sa Jose Rizal University Bombers para sugdan ang ilang tinguha karong season nga three-peat crown. Matod ni Kurt Rayson nga maoy nanguna sa Knights sa score nga 101-97 nga iyaha kining gipahinungod sa mipanaw na nga si Reverend Father Rafael Quejada OP nga namatay niadtong Setyembre 12. Si Father Quejada ang nagserbisyo isip Dominican School Chaplain sa Elementary ug Junior High School Department ug miyembro usab sa Kolehiyo de San Juan de Letran Corporacion. Si Rayson nakapunto sa iyang career high nga 31 points. Samtang ugma, makigharong ang Arellano Chiefs sa Perpetual Alta sa unang dula sa NCAA Season 98 sa alas 12 sa udto live sa GTV. Sundan sa second game nga mao ang panagsangka sa San Sebastian Golden Stags batok sa Benilde Blazers. Dungan nato kining tutukan mga kapuso live sa GTV. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.